Maayong adlaw! Ang atong isgutan karon mao ang pangsuk ng pulingan or in English, interrogative pronouns. Kinsa magamit kung nangutana sa ngalan o luhin sa tawo. Pananglitan, kinsa ang midaog pagkamayor? Ang midaog pagkamayor kay si Jose Bautista. Kinsa ang imong suod na higala? Si Raisha ang akong suod na higala. Unsa ang unsa magamit kung ang pangutana mahitungod sa butang o kahimtang. Pananglitan, unsa ang imong gipangita? Gipangita nako ang akong lapis. Unsa ang imong gipalit? Mangga ang akong gipalit. Kanus-a kini magamit kung ang pangutana nagtumbok sa panahon o takna. Pananglitan, kanus-a ang imong adlaw natawhan? Pebrero 20, 2010 ang akong adlaw natawhan. Kanus-a ang abli sa klase? Sa Agosto 24 ang abli sa klase. Pila tag pila kini magamit kung ang pangutana nagtumbok og numero o kantidad. Pananglitan, pila ka buok bisita ang nitambong? 50 ka buok bisita ang nitambong. Tagpila ang kilo sa isda? Tag-usa ka gatos ang kilo sa isda. Unsaon? Kini magamit kung ang pangutana nagtumbok sa pamaagi o paghan-ay sa mga butang o ngalan. Pananglitan, unsaon pagluto ang cake? Unsaon paghugas sa kamot? Unsaon pagsuot sa face mask? Unsaon pagluto sa kanon? Salamat sa pagpaminaw!